Oh, kalapok. Bukan eh. Kalapok. Kalapok. Makaya baka nih. Ada tayo skillet. Oh my god, kalapok. Ito na lakon kay simpambay yata. Ay, kalahos yun. Kalapok. Sir, 256 sila sir. Gimana nih, Ha? Ay lang dire, mauwa mo sa to eh. Ha? Salamat kay sir. Maiko mo sa tanin mo sir eh. Bili ba sama timingan mo lagi juga hatag ba sama bike. Salamat kay sir. Salamat kay. May nalang ni sir kay kuan pero kani siya sir, ako siya ning i-share sa kanang makabantay man ko kanang mga tiguang. Ako sang i-share. Kay katong gitagaan mi sa ayuda sa Food Panda, ako mas itong i-share sa kuan. Mo kasi ga-vlog man sa okay ka nasa video sir. Okay ra. Salamat kay sir. Thank you kay sir. So, guys, gitagaan ta ni Sir og kuan siguro to, sudan or unsa, frozen food. So karon ato sa tong ihatag sa kanang makabantay gyud nga murag naglisod gyud ba pras ni nanay ug ni tatay. So katong wala pa nakatanaw sa video, ibutan ako sa description ang link. So murag hapon naman or natay makitaan karon ato ang ihatag. So sa paman or basin ugma.